Kampana ng simbahan ay nanggigising na, at waring nagsasabi na tayo'y magsimba. Magising at magbangon, tayo'y magsilakad, at masiglang tumuhin ang ating simbahan. Sa atong pagsaulog na usab sa Pasko, mo ang pagpahinumdum sa pagkatao sa atong Mesiyas, ang Batang Hesus. Usas mga hinungdan kung nganong lahi ang Pasko sa Pilipinas, mo ang pagsimba sulod sa siyam ka simbang gabi para sa Katolikong Pilipino. Bisan kita kulang og tulog o mumata sa sayong kabuntagon, basta makumpleto ra ang siyam ka gabi para sa nobena. Isip mo'y pagpangandam sa adlaw sa Pasko. Kitang mga Kristiyanos, ang Pasko mao ang kabahin sa istorya sa Dios nga langit nun nga nahimong tawo susama kanato. Kita kanunay maghinumdum sa bag-ong paghimugso sa Mesiyas, ang tinuod nga hari sa kalibutan. Malipayong Pasko ug bulahang bag-ong tuig ug bag-ong kinabuhi kanatong tanan. In God we trust. Ning mensahe gikan ni Sir Roderick Ragay Digamo uban sa pamilyang Digamo sa lungsod sa Siaton. Daghang salamat. Ang kampana'y tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Kinagis ng simbahan